Nakaandam na ang kapulisan sa lalawigan sa Misamis Occidental sumaabot nga adlaw sa piniliay. Kini base sa gipahigayon nga First Command Conference sa Misamis Occidental Police Provincial Office nga gitambungan sa mga hipi sa city police stations, municipal police stations ug force commanders sa Provincial Mobile Force Company. Ang maong command conference nga gipangunahan ni Acting Provincial Director Police Colonel Anthony Placido diin gihisgutan ang pagpangandam sa maabot nga national and local elections may labot usab sa nagkadiyang security concern sa lalawigan. Saysay sa PNP Provincial Director, nagiplansa na nilang angay nga pagabuhaton sa panahon sa piniliay aron magpabiling malinahon ang lalawigan. Nakalatag na usab ang nagkadiyang security measures sa 14 ka mga lungsod ug 3 ka syudad sa Misamis Occidental. Gipahinumduman usab ni Placido ang kapulisan nga padayon nga tumanon ng ilang mga tahas o magpabiling walay gidapigan sa politika ug sigurohon nga maproteksyonan ang katungod sa matag usa. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.